Hello, good morning. Welcome to a Pinay Journey in the Philippines. So, medyo makulimlim today. So, mag-update tayo sa balay ni Mazor. Ika-35 araw na nila. So, yan. Nag-plumbing na siya. Bitoy, yan. So, naghimo siya kanal para magianan sa tubig. Ikan sa CR. O sa mga gripo yan. So, gamit siya og PVC. Yan. Yan palapos. Diri. Manid sa may dirty kitchen. Yan. Anya, paingon sa. Anya, diri. Yan. So, dito sa may double sink. Yan, so hantod sa tabay. Yan. Ito na paingon sa may basak. Yan. So, diri. Yan, so nakabit na po niya. Bitoy diri. Ang double sink. O ang gripo. Yan. Yan. So, diri po sa may dirty kitchen. Yan. So, nataod na po niya. Diri ang gripo. Yan. So, diri sa may CR. Yan. Nakapit na po diri ang sink. Yan. So, medyo luminis na po ang bowl. Yan. So, diri namin nag-toothbrush. Yan. So, ang shower, mani ang pinakaunang kinabit. Yan. So, diri na bigo. So, sa ngayon, tinaw nga mong tubig kay wala pa kami giulan diri. El Nino diri sa Bohol. Yan. So, atong silipon, sila niyo bitoy, nagkot-kot pa sila para lubngan sa mga PVC. Yan. So, padulong niya siya sa basak. At ni diretso ang tubig sa basak. Yan. Yan, sila lang gitabunan. Yo! Gitabunan naman na ginayo. Mabaho. There. Yan. So, ato lagi nas basak pa dong yun na. Diretso. Ha? Yan. So, yan. Ang pinakadulo. So, ato ni pa dong sa basak. Very dry pa rin ang kabasakan. Di pa rin inulan dito. So, may nakatanim pero wala rin, nasunog. Yan. So, walang katubig-tubig ang mga kabasakan. So, yan. So, bitoy, nagtabo na siya sa mga PVC. Yan, dito banda, iyahan ng simintuon. Yan. So, okay. Have a good day.